Ngung. Usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Pinoy adlaw karon nga Martes pizza Jess sa buwan sa September 2024. Sa ngaan sa akong partner si Attorney John Destacamento, ako yung alagad sa kahanginan Malu Inokando Tabar. Uban ni miyang tud sa alas 9 karon buntagas tong programang Hello sa Buma yung Buntag Pinoy. Sama sa naandan atong ipadangat kining atong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, for mayoral campaign, the lose to leave MCWD. Sa super balita sa Sunstar, milayat sa bridge kay giingong itlog sakit. Sa The Freeman, lockdowns not needed. DOH says more mpox cases expected. Sa Banat News, sa The Freeman, PBBM says kibuloy na pugos og gawas. Abalos og PNP officials, gikiha ni Duterte og supporters. Sa Philippine Daily Inquirer, Marcos says let Kibuloy face Philippine cases first. Sa Philippine Star, BI chief sacked over Guo escape. Sa Manila Bulletin, Marcos okays move to relieve Bureau of Immigration chief. Ug sa Tempo, Kibuloy capture, arrest or surrender. Mao gatong front pages sa mga pamantalang lokal ug nasyonal. Sa among pagbalik, amo ipadangat kaninyo mga balita nga nahipos sa atong kaubanan sa CCTN News and Public Affairs Team. Please stand by. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Discover the beauty of the Philippines. Flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. May buntag Pinoy apan sa dili pang atong mga balita at usang dawaton kining atong latest weather update. Ikis pag-asa magtan ever John Tenyo may buntag. Mayang buntag kanatong tanan kini ang pinakabago na weather update karong oras sa adlaw Martes ika-10 sa September 2024.
Ang LPA na sa may amihanan sa atong nasod na atong ginamonitor dayon nang nakagawa sa Philippine Area of Responsibility kagabi. Kini magpadayon sa lihok paingon kasadpan o posibleng makapekto dinhi sa may nasod sa Taiwan or sa China sa mga musulod na adlaw o kita ag wala kitay nakitang unsa mang direktang epekto ini sa pagkakaron dinhi sa asamang bahin sa atong nasod. Og base sa atong latest monitoring ang LPA karon na naa mahimutang sa kalayo na 680 kilometers northeast of extreme northern Luzon. Sa pikas bahin pod ang isa pa ka LPA na nahimutang sa silangan sa PAR, gawas sa PAR sa kalayo na 2415 kilometers east of eastern Visayas adunay posibilidad na mahimong isa ka bagyo sa mga musunod na oras. Kini adunay dakong posibilidad na makasulod sa Philippine Area of Responsibility pero wala nato nakita na kini adunay direktang landfall or epekto sa asamang bahin sa atong nasod. Ang naingong LPA posibleng maglihok pa northwest na direksyon o baybayon ini ang Philippine Sea sa mga musunod na adlaw. Ug bisan pa wala kitay nakitang direktang epekto sa pagkakaron sa naingon na LPA, posible niini na iyang mahatak ang hanging habagat ug mahimong hinungdan sa mga kusog na pag-uwan ug hangin sa mga musunod na adlaw ilabihan na dili sa may Thursday to Friday sa dakong bahin sa Visayas ug lakip na diha ang Mindanao. Sa pagkakaroon, ang hanging habagat ang padayong nakapekto sa Luzon samtang generally fair weather para sa mga nahibiling bahin sa nasod na adun na lang may mga localized thunderstorm. Ug diri sa Visayas, ang atong kahintang sa panahon, lakip na ang Sugbo, makasinati ta sa medyo mapanganurun nga to sa madag-umo na kalangitan na adun ay mga patak-patak na pag-uwan, panugdug o kila tungod gihapon ka na sa mga localized thunderstorms. Mamuwag padayong gihapon tang mahimantayon sa mga weather updates and issuances na atong gigawas gikan diri sa Pag-asa Magtano. Para sa kahintang sa atong hangin o kadagatan, makasinati taog hinay nga to sa kasarangan na hangin na nagagikan sa habagatan kasagpan diin ang atong kadagatan adunay hinay nga to sa kasarangan na pagbalon. Dinhi sa Cebu ang dagat muhunas karong alas 8:27 ug mutawag unyang alas 2:12 sa hapon. Ug karong adlaw ang atong temperatura diri sa Cebu modagan gikan sa 26 hangtod sa 33 degrees Celsius. Ang haring adlaw musab unyang alas 5:48 sa hapon ug musilang og mga alas 5:44 buntag sayo. Philippine Standard Time anaa kita sa 8:11 AM. Kanang pinakabagong weather update gikan diri sa Pag-asa Mactan kini si Evergen Tenyo nagpahinumdum na sa pabag-o bagong panahon aduna kay Pag-asa para sa saktong impormasyon. Maayong buntag ug daghang Dagang salamat, Sir Everjohn Tenyog, may buntag yung tanan din sa Pag-asa Mactan. Karon arita sa atong mga balita. Nagunas itong mga balita karong buntaga, syudad sa Mandawi, gipaubos sa Code White Alert Level tungod sa nagkasaka nga kaso sa dengue. Samtang suspended Mayor Jonas Cortez, nangulo sa cleanup drive, batok sa dengue dito sa barangay Umapad. Ang kasayuran, ihatod ni Mary Rose Sagarino. Giawhag ang mga residente sa siyudad sa Mandawi sa pag-amping o pagbinantayon batok sa dengue. Kinihuman gipaubos sa Code White Alert Level ang dakbayan tungod sa nagkataas nga kaso sa sakit. Sa dato sa City Health Office, moabot sa kapin 500 na ang kaso o upat ang patay tungod sa dengue. Giawhag ang residente sa pagbuhat sa mga precautionary measures sama sa paglimpyo o pagbungkag sa posibleng Pinoyanan sa lamok. Mas maayo usab magamit og repellent lotion o pagsulob og taas nga sinina aron kalikayan ang paak sa lamok. Kung magkasinati og simptomas sa dengue, giawhag nga gilayong mudangop sa City Health Office. Subay sa nagkataas nga kaso sa dengue, ang matag barangay nagiyahay na usab og paglimpyo sa ilang palibot. Kaganinang buntag, gipanguluhan ni suspended Mayor Jonas Cortez ang clean-up drive batok sa dengue sa barangay Umapad. Kuyog ni Cortez sa pagpanglimpyo mao ang 45 ka mga purok leader sa barangay. Ana usab ngadto ang pipila ka mga konsehal sa syudad og sakop sa City Health Office. Gipunteriya sa clean-up drive ang pagbungkag sa mga napondo nga tubig nga posibleng kaitlogan sa mga lamok nga nagdaog dengue. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Sa laing bahin, mga doktor na balaka human nga ang Cebu City Health Department na hutda na og tambal nga ipang-apod-apod sa mga barangay health centers. Lakip na niini mga bakuna alang sa mga bata og tambal pang maintenance. Ang kasayuran, ihatod ni Cheriza May Uy. Nahutdan na og tambal ang Cebu City Health Department kay supply niini nga sa nagadaiyang barangay health centers sa Dakbayan. Lakip na niini ang mga bakuna alang sa mga bata sama sa PCV pentavaccine, ingon man ang maintenance medicine o uban pang supply. Gingon nga makini ang labing unang higayon na hutdan og mga bakuna ang City Health. Kinigikalarma sa ubang mga health professionals tungod kay gingon delikado nga mobalik ang sakit nga pertussis sa mga kabataan ug uban pa. Ipasalig hinuon na ni Acting Mayor Raymond Garcia
Ang pagpalit kini mo ay prioridad sa syudad. Pagpasalig yun nga, ato na nang i-purchase within the month. Madilatar lang gamay tungod sa SB2 approval. Kini gayo na nga maprobahan ang iyahang gi-propose na Supplemental Budget 2 na nalakip na niini ang paggahin o budget alang sa City Health. Gawa sa bakuna mo palitsab ang syudad o lain pang mga nagunang tambal ng gikinahanglan. Ang 384 million pesos nga proposed SB2 ipaabot nga maprobahan na sa City Council sa inapos ning Buwana. Ato nang i-prioritize yun nga, iniguman yun o approve sa SB2, ipadali yun na to ang atong pag-purchase o mga vaccines para sa atong mga bata o guban pang mga supplies. Here is a May Uy, CCTN News. Social Security System, may pahinumdom sa mga empleyado nga magbantay kanunay sa mga gihatag nga kontribusyon ngadto sa ilang employers. Kininunot sa subsub nga monitoring sa ahensya batok sa mga dili mutunol sa saktong kontribusyon. Ang kasayuran, ihatod ni Gia Navarro. May pahinumdom ang Social Security System kun SSS ngadto sa mga empleyado nga kung mahimo magbinantayon sila mga contributions nga gitunol ngadto sa ilang employer. Subay kini silang kampanyang Race kun Run Against Contribution Evaders din panggukdo nila ang mga badlungong employers. Sa nimong monitoring sa SSS din ni susugbo, kadaghanan sa mga employer nitunol sa mga contributions sa trabahante ngadto sa ilang ahensya. Kuno galing mapakyas, isuan sa SSS og show cause order ngadto sa establishmento o kinanan tubagon sulod sa 15 ka adlaw. Kun dili man makadepensa o mapakyas, pasakan sila og tukmang kaso sa korte. Kung dili gani mo comply, maunang atong sa mga branches obligar sila og refer sa legal aron pailan og kaso. Mahimo makahatag og anam-anam ang employers kung installment ngadto sa SSS sa contribution ngadto sa ilaha. Maapektuhan man ang gipangayong benepisyo sa mga empleyado kung nugaling dugay-dugayon manughatag sa employer ang paghatag og contribution nga nagigikan mismo sa salary deduction. Mamayad sa sila yun. Kay dili lalim o mabahilan o kaso tungod kay ang ato karong bail ban is already 72,000 per employer or per accused. Una pa magpahigayon o grace, nagigalay mismo ang SSS sa local government units aron mahapsay ang ilang pagpatuman ngato sa mga establishmento. Giawhag sa SSS Cebu branch head ang publiko nga maigmaton kung magtinapul man ang employer sa pagtuno silang kontribusyon. May mukining ma-check pinagi sa mga online platforms o di baka bisitahon ng opisina sa SSS. Bilag sa silang mga contributions kung giremit na silang tagsa-tagsa kay employer through the use of their my.sss app, no? So, dili na kayo rumisod pag-check sa ilang contribution kay na naman tayo online. Ian Navarro, CCTN News. Sa dugang balita, lapu-lapu si Ribids and Awards Committee of Office of the Sangguniang Panlungsod Secretary miluwat og certification nga wa sila nakaproseso og consultancy services ubo sa pangan ni Zhao Shuqi, ang Chinese national nga nakuha og consultant ID sa Office of the Mayor. Iklaro hinoon ni Mayor Junior Chan nga si Zhao nakadunar og mga gamit kaniadto sa dakbayan. Mga detalye sa report ni Crystal Joy Pelerca. Niluwat og certification ang Lapu-Lapu City Bids and Awards Committee og Office of the Sangguniang Panglungsod Secretary ni adtong September 7 nga wala sila na proseso nga consultancy services ni Zhao Shuqi. Mahinumduman nga si Zhao usa ka Chinese national nga naaresto sa Tourist Garden Hotel nga usa sa mga kadaguan nga nagpalihok sa illegal nga pogo operation og nakuhaan og ID nga usa siya ka consultant on business promotion ubos sa Office of the Mayor. Ang pag-issue sa mga certifications isip kini pagsuporta ngadto ni Mayor Junior Dahongchan kinsa hugtanong ni Himakak nga peke ang maong ID nga nakuha kay Zhao. Base sa certification nga gi-issue sa Bids and Awards Committee, wala sila nadawat nga request o giproseso nga consultancy services ubos sa pangan ni Zhao sukad ni adtong tuig 2019 sa unang termino ni Mayor Chan hangtod karong panahuna. Samtang susamang pahayag usab ang gipagawas sa Office of the SP Secretary nga wala sila natalang approved resolution nga nag-authorize sa mayor nga makikontakta kay Zhao isip consultant sukad sa iyang paglingkod. Apan giangkon hinoon ni Mayor Chan nga nakahimamat niya ang maong Chinese national
tungod kay nakadonar kini og pipila ka mga gamit ngadto sa dakbayan sa iyang unang termino. Yes, wa na to nagidinay. They donated us PPEs, they donated us computers, they donated us solar, no? They are donors. Apan sigun pa sa mayor nga wala siya nakitang dautan sa mong donation tungod kay nagnegosyo kini sa dakbayan og lakip kini sa ilang social responsibilities. Nakita na to, they do business in Lapu-Lapu in 2019, wala pa tama mayor. Gimo sila maayo ilang negosyo. Gi-inspect sila taga-tuig sa ilang negosyo, nagbayad sila og saktong buhis sa ilang yuta, bayad sila mga business permit. So, wa mi nakita nga dunay diferensya ang pagdawat o mga donation gikan nila. Ang mayor nagkanayon nga ang maong consultant ID nga nakuha kay Zaw posibleng gigamit aron maka-impluwensya sa negosyo. Naay mga inunana nga mga partner nga padool na to gamiton siya. Sa iyong pangutana, posibleng gamiton as money inunani ko para ma-impulinsyahan ang uban nga mga partner nga money saligan ko ano na. So posible ina na nga bata. Crystal Joy Filerca, CCTN News. Sa atong katapusang balita, hapsay ug malinawon ang unang adlaw sa bar examinations na gipahigayon sa University of San Jose Recoletos Basak Campus. Cebu City Police Office magdugang og personnel sa katapusang adlaw sa bar exams sunod Domingo. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Wala makatalag problema ang kapulisan sa Depensa Sugbo sa langgang paghatag sa siguridad sa unang adlaw sa bar examinations kag ipahigayon sa University of San Jose Recoletos Basak Campus kagahapon adlaw. Mato ni Police Major Jesse Basitao, hepe sa Inayuan Police Station, nga mausab ang ground commander sa security nga base sa data nga gihatag sa Supreme Court, doon ay 1114 ang gamikuha sa bar exam samtang 59 ang wala makatunga. Tungod kay ang unang adlaw sa bar exam natunong man sa Domingo, wala kaya makabalda sa dagat sa trapiko sa mong lugar. Apan ilang gipanglantawan nga sa ikaduhang adlaw sa bar exam nga mahuot ang mga sakyanan sa Natalio Bacalso tungod kay tingklasiman kini. Subay na ni ilaning nga gipangandaman pinagi sa pagdugang ng mga personnel gikan sa Cebu City Transportation Office kung CCTO aron musulbad sa problema sa traffic. Sama sa naandan, nagbutang sila og mga barriers sa gawa sa tunghaan aron dili maghuot ang mga kabanay og mga supporters sa usa ka bar examinis. Nihangyo ang PNP sa mga higala og mga kawanay lagip na ang mga supporters nini nga tumanon lang ang tahimang no. O kung asa ang designated area nga mamahimo sila nga makahatod o makasugat human sa pasulit aron dili madisturbo ang mga mikuha sa bar exams. Wala sila itugutan nga makastambay nga mga sakiran sa gawa sa tunghaan aron dili makamugna og kahaot sa dagat sa trapiko. Una na nga mipatuman ang kapulisan sa Depensa Sugbo og liquor ban og anti-noise ordinance nga gilubatan ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia aron dili madisturbo ang mga mikuha sa bar examination. Gitahasa ni Basitao ang mga barangay police security officers sa Pardo nga may mulusa og grooving sa 100 meter radius sa USGR o gipahimangnuan ang kabalayan nga naa sa palibot labot sa maong kamanduan sa kagamanan sa Depensa Sugbo sunod lang sa adlaw nga dunay bar exam. Arnold Bustamante, CCTN News. Mao kato mga balita nga nahipo sa itong kaubanan sa CCTN News and Public Affairs Team. Ito kato nakita kagahapon sa itong mga balita sa Sairi 47. Break sa amig sa among pagbalik aton ang makauban si Attorney John Destacamento human sa pipila ka pahinumdom. Please stand by. Discover the beauty of the Philippines. Flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay.
pagtanan sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag-sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight that transmission to your in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Cine Cebu! Hello Cebu. Hello Cebu. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Balik ta sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Nya yeah, arita sa tong pagisgot-hisgot partner atong ipadayon ang mong idol. Idol. Ang idol sa tanan kay murag she is giving us murag mga nagtanaw sa Senate inquiry gagahapon sa nagpadayon nga Senate inquiry kabahin sa pogo operations or illegal pogo operations dinhi sa atoa. Padayon na unya kagahapon cited in contempt na po dayon si Mayor Alice Guo. Dismissed Mayor Alice Guo tungod sa iyang pagdumili partner sa pagtubag o pagkumpirma kung siya ba gyud si Guo Huaping. Ningon siya nga, hindi ko po kino-confirm your own Madam Chair. Kapoy niya. Nagan kayo ito siya mga giyaw-yaw-yaw-yaw, ipangutan na pa siya. Namdekate death threat, ganun mo makanisulti daan. Kaya as early as June pa partner, doon na nakuno siya na-receive nga death threats both locally and internationally. Oh, but you know, sometimes makaingon yun ta nga, basin sag na ay some ounce of truth to accusations that she is a sleeper agent. Kaya mura magsaktos training good o how to evade questions or answer in a way nga answer without answering. Answer without answering. Pareha sila og mga tubag ni Cassandra Leong nga murag magsige lang og gawas ba? So moto cited in contempt na san siya and because of that kagahapon grabe ang paggisa sa mga senador sa iya kay gusto gyud maka-extract og more information gikan sa iyang pagkatao. Ingnan siya nga if you are really not Guo Huaping as the NBI findings showed kay tan-aw nimo ang record sa fingerprints sa NBI partner ni Guo Huaping og ni Mayor Alice Guo, Lial Guo, same. One identical. Yeah, there is no such thing by aska ng two people with the same fingerprints. So, wag yun tayo laing mga conclusion. Siya, ragyan doon tato. So, inana siya, do you believe these NBI findings or records? Ingon siya nga, wala po akong alam dyan. So, nang hunaw na siya, very easy to deny. But muna, wala niya kaayo na substantiate gahapon kung unsa ang mga rason nga nung iyang gi-deny. But muna, inana siya nga, ako po ay si Alice Guo. Wala gyoy mga bago nga information except na tong iyang gusto i-sulti ko no, nga doon na lagi ko no siya i-death threats nga even as early as June this year, more than 5 times ko no, gitawagan siya by phone. And then gusto siya nga iyahan ng i-discuss sa mga senador pero dili niya gusto nga i-disclose niya publicly. So nangayo unta siya executive session kay para kuno unta ma-reveal niyang information para dili siya public because para ni Mayor Alice Guo, tawag na sa nato siya mayor bisag dismiss na ni siya, I worry about my safety. This Senate hearing will come to an end but I will continue to fear for my life. So, mauna ni ang sangputanan. So, natural lang yun ni partner nga kung inani nga nahadlok siya sa kinabuhi because na yung mga death threats, kinsa man siya mupada siya og death threats. No? Yeah, so, mayon ka og local and international nga naman, unsa giday ka? Nga nung inana nga level? Unsa sad giday mong level of participation? Na
na intriga ko anang international nga mga connections because pag adto niya sa Indonesia dunar ba to siya yung mga nahisgutan nga nay mga nakatabang sa iyaha didto nga dali ra kay nakatabang partner in just a matter of days napahiluna siya didto so murag makahibaw ta nga if this is true kining murag sa murag illegal sindikato partner ba nga murag international ang operation so it could be basig there is some semblance of truth aning giingon nila nga basig she could be part of an internationally operating internationally syndicate. Organized crime group so mao na siya and matod pa ni Mayor Guo kagahapon nga the truth will be your only ally and protector matod pa ni Bongo eh tingog ani isa man ni Senator Bongo kagahapon kay usasan siya sa mga mi grill mi gisa kang Mayor Alice Go although ang publiko sad kay dunay mga kuan have a bone to pick aning Senator Bongo kay because gipangutana siya if involved ba siya pogo iyan ning gi-deny nga dili siya involved pogo in any way si Senator Bongo so matod ni Senator Bongo kagahapon partner nga the truth will be your only ally and protector Ms. Alice Guo don't waste the opportunity we are giving you here in the Senate so just tell the truth matod pa ni Senator Bongo nga he was not in the hearing to defend Duterte and then knowing former President Duterte for the longest time miingon si Bongo nga he doesn't really agree with Pogo it being illegal so murag dili ko na to defend pero murag nag-defend pero nga nung wala man kay gibuhat the entire time nga na-exist na niya senador ka isn't that part of your trabaho? Mausan na partner but when he was mayor ko no si Mayor Duterte naglibog nung kung anong dili ko na to defend Duterte niya nag-isgot kang Duterte when he was mayor he himself warned the one who was always linked to him Michael Yang in Davao so muna di ang pogo ito kaman siguro pogo atong panahuna po ang pogo kuno nga gi-contemplate ni Presidente Duterte was not the illegal pogo but the legal pogo mao ay pasabot ni Bongo pero kibaw ka no matter what you say now part mangud na sa study unta og consideration ba no Lak na noon sa attorney. Oh, good mo palabi din na. Good. O niya, matod pang, maulag ito ilahang, gusto siya, dili siya gusto mo sulti o additional information because di ko no siya gusto mo makompromiso yung security or base siya na hadlok siya sa nga ma-self-incriminate siya. But she was reminded yesterday nga questions about her identity are not self-incriminating. Notory. Unless you did something, ma-pin down yun because of your identity, di ba? Yeah, because what's incriminatory about revealing your true identity? No? So, muna nga naglibog yun silang mga abogado siguro ni Mayor Alice Guhon sa onil pag-spin. Except sa maybe ang ilang game plan ani is likay-likayan lang, sorry, dodge lang sa yun ang mga questions if you can. And then, that exactly was what happened yesterday. Nga gusto na unta ta, dunay mga dagko nga revelation, but wala. Na-disappointed ang mga tao, no? Murag niyo ng mga tao, ano, maayang pawaan lang ka ni Ule. Dari, ay, huwamdag niya punta yung makuha. Gitupas yung mga Minerva gahapon. Bala to siya, wasay nagsugo niya. Marias eh. Pretty tagay, rago din taong nag-tissue si attorney kaya nakahilak man siya sa kapakyas o pagkuhang dugang impormasyon ni Alice Guo eh. Unya, gisubay sa gagahapon partner ang ruta nga gi-follow ni o giagian ni Mayor Alice Guo o ang iyahang mga kaubanan pag-eskapo sa atong nasod. Matod pa niya nga siya o iyang mga igsuon, quote-unquote igsuon, kay Murag. At some point, ay mo igsuon. Igsuon ba ni sila? Di ba ni sila igsuon? Oo. Oh. Nigamit ko na siya yacht. Yati na po. Libog ito eh. Karuan na niya, masin sa dog din na lang na nila magtarong ugsulte kay inyo man sa gunggulat-gulaton. Pangutanaan na lang, ma'am,
Kung sa day nyo hang itinerary kay maghimo, basin ganahan mo avail sa Alice Guo Tour Package Philippines to Indonesia. Ano ba? No passport required. Oh, kaya para dili na siya magkuan-kuan, magproblema na ramanday na, pwede ramanday, bahala na lang, di ba? Pero di gid na malikayan pud nga muinit sa daang ul sa mga senador kay you know ang yat diha gi diha ni nagpaabot sa port kuno sa diha sa Metro Manila partner. I was thinking ang yat dito na dapita nga towards maabot na sila sa Malaysia, but according to Guo, ang yacht was docked in Metro Manila, but she declined to name the yacht owner and the person who processed their boarding papers. O kung asa nga pantalan yun. Ang ito'y chismes nga. Kato ilang hashtag Alicel. Nga. Ano sa mga Alicel? Kato bang, giingnan siya ba nga na'y korporasyon nga. Kanang Alicel Aqua Farm nga gitumbok nga kining iyahang cell of the Alicel. Alice being Alice, and then the Alicel is kining mayor sa Sual, Pangasinan, nga si Liseldo. Alicel, nga naman sa day ko na ipantalan diha. Oh, sa Pangasinan. But tingon siya, we left through a port in Manila. But I don't know whether it was the north or south. Malagi na, giving a something but not everything. Marag kita na mag... Palugit. Mag-jigso. Kaya nagduwaan ng jigso pa. Palugit ba, no? Oh. She added that they left the pier in Manila using a white yacht, then moved to a large ship and then a small boat. Niya, di na kuno niya madumduman how many hours, travel to Malaysia, partner? Basin sa dugkuan. Wa magay siya kay numdum. Basin siguro kuan, kuangan sa doon siya vitamins, tungod atong gi-homeschool siya, bakay, daga naman kasi siya di mahinumduman. Gi-homeschool. O niya, di ba, gatong pagbuto sa balita nga naka-ipsot na, nakagawas na si Mayor Alice Guo, may ingon si Presidente Marcos, partner, nga heads will roll. Then, karon partner, tak na dahil yun itong kuan, Bureau of Immigration. Ang permero nga head to roll, partner, kay ang head ni Immigration Commissioner Norman Tansingco. Kay na-approve na ko, no, sa Presidente ang dismissal ni Bureau of Immigration Chief Norman Tansingco kining gihapon kalabot sa pag sa successful nga pag-depart o pag-escape ni Mayor Alice Guo sa Pilipinas. Kay bisan pag makaingon ka nga wala nag-agig immigration, but the fact nga nay usa ka tawo nga wala naka go through those routine immigration checks, basin sa mauna ang basis nga nung tangtangon si D.I. Tansingco. Matod pa ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, partner, nga mi akseptar na, gidawat na ni Presidente Marcos ang rekomendasyon nga tangtangon si Tansingco gikan sa iyahang posisyon isip pangu sa Bureau of Immigration. Mato ni Remulla nga, yes, the President and I have come to an agreement. Tansingco will be replaced. Mauna ang statement ni Justice Secretary Remulla, diin iyang gi-explicar nga ang recommendation nga iyang gihimo was due to a number of issues which include ang pag-eskapo ni Guo despite being on the immigration lookout bulletin. Oh, di mo sad na mabantayan ang mga pantalan kay sigaran ana madali ra kay na ma-detect adto man sa mga airport, no, but kung mga pantalan especially na mga private port maon kay moy way ana, pero mao lagi kinahanglan man gyud na ay makolateral damage kay kinsa man day pasanginlan kain sa kayo, di ba? Pero matud pa ni Press Secretary Cesar Chavez, approved na kuno sa presidente. And then dili lang kuno kana ang failure ni Tansingco. Matod pa si Tansingco sa dunay inaction on the reported issuance of working visas to fake companies which allowed undesirable aliens to enter the country. So murag dili lang ni sa pag-eskapo ni Mayor Alice Guo, pero murag doon na pay ubay-ubay nga mga sani kabuang or unya giingon ra ba ni Remulla nga iya na kunong gi call ang attention ni Tansingco ani, pero wa man ko naghihimo daghan ko nung regarding aning issuance of working visas.
muna nga wala na kunoy trust and confidence ang pamunuan ng administrasyon kang Tansing ko tungod ni ining mga nag series of mga unfortunate events. unfortunate for him. Unfortunate. Pero muna mga imong giingon partner, he could also be just a collateral damage kung wala sa din nahitabo ang Alice Guo at kay ba magpadayon ni ang mga kalakaran diya sa Bureau of Immigration, but karon some head has to roll matud but pa. But the question to me is, will removing Tan Cinco as head of office cure whatever is wrong in the Bureau of Immigration? Temporarily madistract siguro ang publiko sa mga issues, but muna daghan sa Gyapon ang mga issues diha sa Bureau of Immigration, ang atong mga OFWs, ang ato ang mga kaigsuunan ng mga Pinoy pirmi magyaw-yaw because of the unfair treatment kuno sa ilaha when they go through immigration checks. I mean, nakasabot man ta nga these immigration checks, routine immigration checks are important to ensure nga kaning mga kaigsuunan nato dili mag-TNT dito sa gawas, dunay capacity nga magbakasyon jud. Oh, especially if kuan, if kanang nangyud kay potential nga mag-TNT, di ba? Pero ang Ferdy, pag kuan na ng Ferdy, pag largaan ng Ferdy, Bangkok ba ito bagulang? Uy, kung paan na siya magpa-pera? Wala, uy. Laag siya. Question sa siya, uy. Pangunta na, standard na. Pero in Manila, Manggod, ang nakalahi is naay kuan ang Manila naa sila'y a lot of negative experiences like katong di pa ngitaan og yearbook ng mga ingon ana ba graduation picture kinsa may moadto gawas larga kog kuan dadyo kog graduation picture in case naay mga turista dito nga gusto mo tan-aw sa akong yearbook basit na ko classmate dito ayon ana. Oh, muna, very unreasonable na sad in some instances. So depende sa mood. depende sa mood sa immigration officer. Oh. Yeah, arita sa katong lain nga series. Taralon usa kuno diri sa Pilipinas si Pastor Kiboloy una i-extradite dito sa US partner. Mao kini ang sa presidente, no? Oh, unya kiharap ba ang former president po? Former president sa? Pilipinas. Ah, oh. Nikihaman siya ni Kuan, abalos. Sama na so, may tabuan na. Kaya nga, tungod sa aning kagkibulo, kanang mga supporters, no? O niya, sa kaya may tabuan eh, how would kanang abalos feel? Nga, kiha ka, gituyuan ka. Pero ang pangutana sa uban, ano mo, nasakit man sila. Kabaw, gidaim mo kung asa sad sila ang mga orasa or something. Kaya, ingon man nga, iya ko nung kihaon. Karun po, no, na po, no, ay plano nga susihon ang pipila ka mga magbabalaod. Kaya, nagduda naman hinoon sila nga si Presidente Rodrigo Duterte o yung anak na si Vice Presidente Sara Duterte may have had knowledge of the whereabouts of Pastor Apollo Kiboloy before siya na kustudiya sa kapulisan. Right, partner. Because kini si Davao Police Regional Office Chief, Brigadier General Nicolas Torre III, maingon ni siya nga, ni-kumpirma gin siya. Kay, di ba, daghan kayo pangutan, asam gin nagtago, wala gin diri sa Davao. Ano? O karon, ingon siya nga, it was in a Bible school within the Kingdom of Jesus Christ compound in Davao City, diin magtago si Pastor Kiboloy before siya mi surrender. Dool na ba yan sa airport? So, kay imagine, sad ka sa kasamok, ana, niya. Ang former president, ni pasakag kasong malicious mischief, batok kang Interior Secretary Benhur Abalos, PNP Chief General Romel Francisco Marbil, o pipila ka mga opisyal sa kapulisan, tungod sa ilang pagpahigayon sa Operasyon Sukad pa ni atong Agosto 24, aron lang makitaan si Kiboloy dito sa iyahang Kingdom of Jesus Christ compounded to sa Davao. Oh, so sao man na. Ingon si Manila Representative Joel Chua, chairman sa House Committee on Good Government and Public Accountability nga si former President Duterte cannot simply distance himself from his clients. Quote unquote clients. Troubling situation. Human si Kiboloy mihingan sab niya diay sa kanhi presidente nga administrator sa iyahang
property sa iyang sect early this year. Oh. Okay, for proper context, partner, 2021 pa, doon na ni mga kaso nga giatubang si Pastor Kibuloy dito sa United States. Uh-huh. O nibuto na to diri sa Philippines niya. Yes. Kinsa man ang sitting president at that time, 2021, it was President Rodrigo Duterte. Uh-huh. So, dili ta makapugong sa mga publiko kung doon na sila yung mga pangutana, kung friends ba sila, uh-huh, how close they are, knowing nga, and then kinibang ending pa, towards the very end, dito ragi nagtago, muragi kadol siya dito sa Davao City. Oh, and when you ask whether, what the relationship is, I'd like to assume na you are very close. Kay pag adto ba yung March 8, gi-appoint ni Kibuloy si Duterte na administrator sa tanan nga nilang sa segment. So it's not just Kibuloy, it's the entire Kingdom of Jesus Christ properties nga ang mag-administrator si President Presidente Duterte. It happened March 8, a day after a California judge unsealed the arrest warrants against Pastor Pastor Kibuloy over those trafficking charges. Walay lain nga kaning masaligan or mo-administer sa ilang mga properties. And ganun kagahapon, partner, atong pangutana, was it a surrender? Was it an arrest? Karon niingon ang police nga the surrender, quote-unquote surrender, was a mere formality because, frankly speaking, wala na kuno siya'y option. Because ingon masad ang presidente, it was an arrest. Pero akong klaruhon tong implications on him being administrator attorney, ha? Kay katong paghitabuan na pag March 8, dunay ipagawas na statement si Marlon Rosete, presidente sa broadcasting arm ni Kibuloy nga Sunshine Media Network International, in a text message. Okay. Ingon just mga tigbalita. Even just touching the gates of the KJC compound and Kibuloy's other properties or picking leaves and flowers needs permission from Duterte. Grabe sa anak touching. Oh, ilahan mo kuno tong property. So, kung ina na nga level, is it within the power of the former president as administrator to file these charges of malicious mischief? But if he does that, what are the implications on his daughter who is still the sitting vice president of the Republic of the Philippines? Mauna. So, hinoon, makaingon ta nga at that time, nga gi-appoint siya as administrator, dili naman siya ang sitting president, and the appointment was personal to him and not to his family. So, bahalag na anak sila sa naapa sa position si VP Sara, for example, but I am being appointed in my capacity as a private citizen. So, is there any legal impediment to that? I don't think so. But mao lagi na ang pagtan-aw lagi sa mga tao, walay lain nga maka, you know, the propriety of the act ba, kung makiangayon ba siya tan-awon sa publiko. And then it also raises the questions kung unsa gyud mo ka close nga mag best friend to a point nga kamo lang gyud, and then kung kana mga pag-ingon nga kinahanglan nga dunay mga I won't subscribe to the statement nga kinahanglan pa og kining approval gyud ni Presidente Duterte even paghikap sa mga buwak. That's way too much siguro, but maybe I don't know, but since inside the KOJC mismo murag duna na say mga misunderstanding. Pero ano lagi sa ilang panahon, pwede naman musud ang pulis sa bisan kinsang panimalay kung nakas listahan. Di ba mutan na lang kuha? What makes that different from before? Oh, naaman ko no sa listahan. Wala man sila nag-search ng mga tana raman ko. Nanlaban na mga dito. Kalimot ko. Manuktok raman niya. Dayo marang mo inom og tubig. Ah, okay. But kan isad ko no, there is that law nga gisite sad sa former president kanang musud kag place of worship. Yes. Pero what if in that place of worship kanang dili unta ka allowed na dakupon pero di na sad ka mogawas, unsa magkuwat lang gitas gawas? Mao gani na nga allowed man even gani nga mo break og mga windows, doors, mga police kung bueno, para dili ma-defeat ang purpose sa law. But kato mga gipangbuhat nga ang kato mga ancillary nga events during the katong tension-filled attempt to arrest Kibuloy. Well, I'm not sure if nanabay
It's now a subject of a court case man siguro because doon na may mga more than 10 people, members of KOJC who are facing charges for obstruction of justice. Baus-baus lang sila. Oh, at to na tubagon sa korte para sila mo determine din to. Dili na to i-prejudge. But kung ako, kung naay warrant of arrest, I think the rules of court, doon na mga proper guidelines on saan pag-implement ang warrant of arrest. So, tanaw na to kung na-follow ba nila. Oh, lagi, mauna ito, giingon nga. Kung ano ni, kanang legal na ni nga battle kay mo na may nasunod kay nadakpa naman sa wala pa padayon lang but karon kay nadakpa naman tigi na ni mga abogaduhay na ni and by the looks of it partner no wala katong sa picture ni si Kuan katong gi-post ni Secretary Abalos on his Facebook page photo with Pastor Kibuloy mo si Pastor Kibuloy that did not appear to be stressed or wala ni daot, smiling gyapon. So, murag, well taken care of siguro kaayo siya wherever he was hiding. So, wala to siya nag-hide. Doy, nag-worship man to siya. Diba? Ay, tasaga nang nag-worship 24 hours. Ah, 24-7. Muman ang ilang giingon nga, disruption of kuan, katong the place of worship. No, but you cannot also hide behind the cloak of kining religion or faith para lang to escape your tulubagon, no? Mga tulubagon. Mm. Sa taana, pwede nga imuhan ang gamiton nga taming aron dili aron ma-defeat nimo ang law. Naman na sa legal ethics, no? Nakanumdum pag inay ko gamay. Hapit na ganyan, mubalik sa kuan. Nakanumdum lang kuan ang anay kuan ka na ng law, di ba? Kanang asay mo patigbabaw. Diba? Sige. Unya, pero mo lagi, nag-abot aning husay ani, unahon yung kunos aning sa Pilipinas before sa tong sa Amerika. Natural lang sad siguro, eh, kaya kita may nakadakop dire. Eh. And then, so muna eh, it will take time raba ang proseso na to dire. Ubay-ubay ang mga charges nga gisagpa kang Pastor Kibuloy din sa Philippines. But regardless kung daghan o gamay, ang importante is naana siya sa custody sa Philippines. Philippine authorities. Kanang nakinumdum na lang kuda nga kaning katuganing giingon sa United States nga tibuok tuig mo sigpangayo. Kinumdum ba ko na nga there was a time here in some of the malls nga pudritso lagsud even sa mga kananan maghatag og sobre. Sobre, yes, nga maingon nga maoni para sa akong eskwela and ana ko. Yeah, it became too rampant. Kaya nakaingon ko nga, I don't think this is any more legit nga kanang para eskwela. It could be like that, no? Nga, himuon, lang, himuon lang siguro nilang rason, pero murag, they could be part of a bigger syndicate. Is that what you're true. Trying to say, partner? Because the reason that I really tried to call, kanang sa ibutang, wala man. Not only in mall. Grabe yung kayong experience si partner. Sa mall yun at to use bugnaw. Pero kami nga. Mall and the airport. I tried. Tinood. Sa airport. Na imuduod mo na ko. Wow. Grabe, no? Diri. Malls and airport. Oh. Kami sa partner sa mga jeep. Sa mga jeep partner, diri mo sakay. Musudog kalit partner. Doon na envelope. Niya na isood. Na ibutang dito. Let's say, musika ng kabataan. Printed. So, makabawgit ka nga organized. Okay. Diba? May props sila nga dadon para lang ma-convince ka nga to shell out some money for them. But money naaman sa tay anti mendicancy law ordinance diri sa Cebu but I'm not sure if that's properly implemented but kini lang sad naar sa atoa usahay kung feeling kuanta, feeling generous ta na no one can prevent us from giving man but muna, maka-question sa tausahay kung legit pa ba ni sila. Especially nga, kadaadlaw na lang maoy lang buhaton na naadiha. And then, muragining, makapangutan na ta kung pinudanay ba, muadto ba yun sa purpose nga ilang giklaim diha sa ilahang ilahang solicitation letter. Mingon sila nga, this is intended for the children of this and that, para sa ilang pag-eskwela. But, of course, wala tanong kaibaw kung ang ilahang makolect nga mga funds adto bagyod na sa mga kabatanunan like their solicitation letters are it claiming. It is for the purpose nga declaim to be that it is intended for. Mm. Okay.
Takibaw, may masunod-sunod ta na, di ba? Yung muna, atong atangan na ning update to sa gigitupas yung mga Minerva kagahapon. Check din lang to sa Minerva. Tupas siya sa naimong kuan, di raday. Baho di aday, yung gabi ire, bantay ka lang. Kita taon. Wala nga, so ilang mga abogado na, tupas siya, no? Oo, oh, muna. Oh, tupas siya. Tupasyo and then... Best in hung-hung kung nasa tupasyo ko no eh. Ang agi mo. Ayam sa dang trabaho, diba? Tanaw na na to. Pero muna, left and right. Chill-chill raman si Abalos. Katawa raman siya. Ingon siya. Mga claim ko no sa mga abogadong kibuloy. Kwentong kutsero. Ayan siya. You were already outside the compound and you would again enter just to surrender. That is a kwentong kutsero. Kung sa Bisaya, Pastor Bot. Oo. Oh, dakop yun ko palit, no. Oh, para niya, gidakop yun ko, no. No. Sulod yun mismo sa KOJC. Nasulod yun ko ng pulis. O niya, pagpadong nilang gawas, gitugutan ko, no, gimanduan ko ng kapulisan, nga tugutan nang silang mulabay aron makagawas sila. Secretary, hapit naman October, so mo resign na taan ni Secretary. Oh, mo resign. Ang mupulisan kay... I have a feeling, basin o saka mayor, no? Ang mupuli, no? Takibaw. Basin o saka mayor? Basin, oh. Ah, takibaw. Okay. Murag posible, na, posible. Mga taga-diining mayor. Secret. Murag naaras ang ninasagap si partner nga. Posible. Nga kuanda. Murag, basin lang. Basin lang. Basin lang ba? Takibaw. Yan na yun saan eh, mayor ha, babay? Secret. Dili, babay, oy. Ah, dili, dili, babay. Okay. Okay. Diba, tatanawin lang na ito po. But, you know, for sure, daghan kayo nag-changes. Nga, daghan na nig mga ipahiluna na, basin sa gnay uban, nga di nalang mo dayon og daghan, kay nagaanog mas juicy nga national position, labi na dire sa Cebu City, nga murag nagubot ng nang tanan tungos ka daghang kandidato. Tanawin lang na ito, unsa ending ani nila, oy. Gipag-agawa naman ni si Mamalog, Sir Dennis. Nagkag-war na sila. Ako mama, ako na lang sa ay, in town. Wala naman tayo oras at rin eh. Kapas-pas ba? At sa ipadangat ang giandam ni Tatay Dodong, ano yung pulong o kinabuki? Dili mo ang atong giyampo. Sa'yo ang atong ipangayo sa Ginoo. Puno ni ni ang sitwasyon, dayag na lang na dili yun ihatag sa Ginoo ang butang ng makadawat ka nato. Sa Santiago 4:3 mo sa 4 na ginoo. Huwag sa dihang nangayo kamo, wala kamo hatagi kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong mga lawas ng kaibong, mga maloybo. Wala ba kamo masayaw nga ang pagpakihigala sa kalibutan mo ang pagkikaway sa Diyos? Kay katong magkihigala sa kalibutan na kikaway sa Diyos. Kung dili ko kita butan sa hingpit sa kamumuton sa Ginoo, mangayo kita sa butang bisa makadawat ka nato. Kung usahay, ihatag kini sa Ginoo aron pagtudlo ka nato o leksyon. Kaya sigun lamang nini na paagi na kita makatun. May iksoon mo kiniya pulong maghatag giyan ka nato sa atong kinabuhi. Pagambok kita. Nang ito naman, may mga higayon na dili na mo madawat ang tubag sa mong mga pag-ampo. Sa mga ingon na yung sitwasyon, tuduy kami na mutahan sa mong kaugalingon diha kanina. Kaya dili bang giyod ni mo itugo na may lautang may tabo ka lamang. Amen. Sa samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ang pulong mo ang diwag sa dalang ko. Pulong kinabuhi ni Tatay Dodong Lansua mo nagtapos atong tulumanon. Dagang salamat sa Philippine Airlines. Yeah, thank you sab kang Archbishop Jose Palma, Nanay Diana Limchua ug Tatay Dodong Limchua.
Thank you, Sir Dennis Tabar. Itong mga kaabanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Sir Matmat, o Miss Joanne. Sir Michael, Sir Rodel, Sir Raymond, Sir Bruce, o Sir Ferdy. Thank you. Thank you, Sir Ferdy. Salamat sa inyong papakiguban. Ako si Malu Inocando Tabar. Ug ako si Attorney John Destacamento. Magkita tagbalik ugma sa atong programang Hello Cebu, Mayong Buntag, Pinoy. God bless us all. Hello Cebu, Mayong Buntag, Washington.